The blessed one gives to all wonderful words of life. Then a lifted and loving call, wonderful words of life. All so freely given, moving us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Hello, maayong buntag sa tanan mga kaigsunan. Welcome sa atong tulumanon naguluhan og Words of Life o mga pulong sa kinabuhi. Usa ka tulumanon nga pang relihiyoso, magahisgot sa mga butang nga dunay kalambigitan ng atong relasyon o pagpangalagad ngadto sa Dios. O kining atong tulumanon ang nagpaluyo mao ang mga iglesia ni Kristo kung Churches of Christ, ang mga iglesia ni Kristo nga nagatuo o nagatudlo nga si Kristo matuod nga Dios. Ang atong simbahan diri sa Dipolog City makigsunan makita sa 155-A Magsaysay Street, Dipolog City. Nga sa among panagkatigom among ginahimo kana sa matag Domingo gikan sa alas 9 ngadto na sa alas 11 or alas 11:30 sa kaudtuhon. Unya nagdepende na sa Bible study kung dunay mga pangutana, mataas-taas ang Bible study. So dunay panahon nga moabot gyud og tag alas 11:30 kapin kung kulang igsunan ang maong serbisyo. Dunay Bible study nga ang tanan makahimo sa pagpangutana, nga ang tanan makahimo sa pagparticipate sa maong Bible discussion kay ang matag usa giauhag nga magbaton pod og kaugalingong Biblia. So magtinudlo ay migsunan sa mga pulong sa Ginoo mo nay ginahimo nya gawas pa niini do na poy gitawag nato og pag-awit sa mga alawitong espirituhanon, dinuyugan ang kasadya sa kasing-kasing, og unya dunay pagtipik-tipik sa tinapay og pag-inom sa duga sa paras nga maunay ginahimo sa unang Kristohanon kaniadto kada Domingo sila magtigom aron sa pagtipik-tipik sa tinapay og unya naapoy pag-amot kon paghatag alang sa buluhaton sa Ginoo. So nining kabuntagon magigsunan di ay nakaung-ung nga pangutana o ato sa ning kubion ning atong cellphone matod pa dinhi. Brad, pangutana, kamong walay mga larawan ni Kristo, nganong nakailaman kamo sa Ginoo nga mao kana si Kristo nga wala man kamoy panagway o larawan sa manunubos, palihog tubaga sa radyo. Salamat. Okay, sa di pa nato ni tagaag pagtagad, Brad, andama ang imong papel ug lapis kay naay mga bersikulo nga atong iyagyag aron masayra nato ang mga pulong sa Ginoo kay ang mga pulong sa Ginoo mao man atong final authority. Dili ang imo, dili pud ang ako, kundi ang mga pulong sa Ginoo nga kung unsa gani kabubutos Ginoo mamatuman yun na. Sa atong pag-alagad, ang Ginoo mo'y magbuot. Sa atong pagsimba, ang Ginoo mo'y magbuot. Sa atong pagkinabuhi, ang Ginoo mo'y magbuot. Sa atong paggawi, ang Ginoo mo'y magbuot. Sa atong pagbaton og mga pagtulunan, ang Ginoo maoy magbuot. Kay doon na tay blueprint, doon na tay plano, gihatag sa Ginoo niya. Alang ni tanang tao sa tibuok kalibutan, ha?
alang ginis tanang tao sa tibuok kalibutan. Mao nga si Kristo sa buhi pa si Kristo din sa kalibutan, nagtudlo siya sa iyang mga tinunan. Bisan sa pagampo, gitudloan niya, amahan namo nga naas mga langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan, panhi ang imong gingharian, mamatuman unta ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon man sa langit. Sa to pa ang Dios mo'y magbuot, dili kita. Kay kitang tanan binuhat naman tas Ginoo nya pag-abot sa panahon nga kuhaon tas Ginoo, di man ta makabalibad. Kay kining atong lawas kalag og espiritu siya may na nag-iya niini. Pag-abot sa panahon nga mamatay na ta, giingon man sa Biblia nga hukman ta, ang matag usa hukman sumala sa iyang binuhatan. So ang Ginoo dunay katungod. Unya ang kanang gahom sa Ginoo langit ug yuta man na. Mao nang giingon ni Kristo, ang tibuok gahom gikatugyan kanako sa langit ug sa yuta. Apan sa dili pa nato ni hatagag pagtagad, brother, awa man yung ka magpaila, do sige naman gikanakong text, usahay, dili lang ko mo balos ni mo, kay gawas nga apiki taglod, nya akong namatikdan nga, murag kanunay na gining, kini nga puntuha mo imuhang, kanunay i-text bahin ba sa larawan, mura ba og wala kay laing pangutana, kana naging larawan. So atong tagaag pagtagad ni kay imo bang ipatubag pinaagis kahanginan. So moadto ta brother sa imong pangutana. Kamong mga walay larawan ni Kristo, nganong nakailaman kamo sa Ginoo? Nga mao kana si Kristo nga wala man kamoy panagway o larawan sa manunubos. Well brother, nganong nakailata kang Kristo, pinaagi ra po na sa pulong sa Dios nga nahisulat sa balaang kasulatan. Wa may laing. Walay laing paagi nga atong mailhan si Kristo. Dili pinaagi sa larawan nga atong mailhan si Kristo, pinaagi sa larawan. Ha? Kay unas tanan wala gid magsugo si Kristo nga buhati kun yung larawan kay maunang akong dagway. Wala gid magsugo si Kristo. Kay kung nagsugo pa si Kristo nga buhati ko niyog larawan para mailhan ko ninyo, di gibuhat na unta na sa mga apostoles kaniadto kay labing tinuod brother. Ang nakakita biya kang Kristo personal, literal, mao biya ang mga apostoles. Nakita sila kang Kristo personal ug literal. So, ug nagsugo pa si Kristo nga buhati ko niyog larawan aron mailhan ko ninyo, di gibuhat na unta na sa mga apostoles. Aron pagpailas kalibutan nga maunay larawan ni Kristo, apan nganong wala man tungod kay walay sugo. Walay sugo nga si Kristo nag-ingon nga buhati kunyog larawan para mailhan ko ninyo sa kalibutan. Walay sugo, wala po'y biblical example. So diha ato makita brother nga kanang pagbuhat og larawan sa manunubos, wala na gitugot sa Ginoo. Unya dili pinaagi sa larawan mailhan nato ang Ginoo, pinaagi biyas nahisulat sa Biblia mailhan nato ang Ginoo. Unsa may giingon ni Pablo ato kunong basahon ang gipahayag ni Pablo. Ikaduhang Korinto 1 versikulo 13. Isulat brother para ikaw mo'y magtuon sa Biblia. Dili ni pagsaway ang ato magkinudluay ta. Kinahanglang magpatudlo tas Ginoo kay ang Ginoo mao'y naa niya ang tibuok gahom sa langit ug sa yuta. Unsa giingon ni Pablo? Ikaduhang Korinto 1 versikulo 13. Ikaduhang Korinto 1 versikulo 13. Kay kami walay laing ginasulat kaninyo, gawas sa inyong mabasa ug masabot. Okay. Ako malaumon nga unta inyong masabtan sa hingpit. Okay. Kinsa may nagsulat sa Biblia? Di ba ang mga
Hudiyo, mga propeta sa daang tugon, unya mga apostoles sa bagong tugon. Unsa may giingon ni Pablo, kay kami, retirado na sa mga magsusulat sa Biblia, kay kami, walay laing ginasulat kaninyo, gawas sa inyong mabasa ug masabot. So, pinaagi day sa atong mabasa, atong mahibaluan ang Ginoo og unsa na siya, og kinsa na siya, atong mahibaluan ang Ginoo. Dili pinaagig linilok nga larawan nga motutok tas linilok kalarawan nga atong inon nga mauna ng dagway sa Ginoo. Naa ba na nakakita sa Ginoo nga karong niadtong 15th century, human mamatay si Kristo unang siglo, naa ba na nakakita niya? Wala na makikisunan, gawas lang kang Juan ang katapusang apostol, kay espesyal nga nagpakita si Kristo ngadto kang Juan para masulat na niyang pinadayag. Apan human sa unang siglo wala na nakakita. So kanang linilok nga larawan nga atong gituhuan nga mao na si Kristo, di na mao kay Leonardo da Vinci mo'y nag-drawing ana. Leonardo da Vinci diri na sa 15th century. Unya gipatuo nga mao kuno na sa gamay pa, mao kuno na ang larawan ni Santo Niño. Nya pagkadako na mao kuno ang larawan nga Black Nazareno. Ayuho na to nagpapamalandong magsuunan. Ayuho nato nagmulandong ug maubag yun na kay wala may nakakita sa larawan sa Ginoo gawas mga apostoles. So basi og dahom-dahom na nato ang amo nang larawan sa Ginoo busa kinahanglan kitang magbuhat. Unas tanan walay sugo nga ang Ginoo nga magbuhat sa iyang kaugaling larawan. Ngano man gidili na nas Ginoo daang tugon pa, gidili na ang pagbuhat. Ato ra gong pamatud-an unsa may giingon sa Exodus kapitulo 20 3 ngadto sa bersikulo 5. Unsa may giingon pinaagi ni Moises, kay si Moises usa mas magsusulat sa Biblia, unya mao na pinaagis nasuwas Biblia atong mahibaw-an nga ang Ginoo. Pinaagi ni Pablo nag-ingon, kay kami walay laing ginasulat kaninyo gawas sa inyong mabasa ug masabot. Unsay giingon ni Moises? Ang Dios mo nag-ingon ini, pinaagi ni Moises, Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa unsang dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga abughuan, ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga magaduaw sa pagadaotan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. okay. Unsay giingon sa Biblia? Dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa taas langit. Unsa man ang namuyo sa langit? Ang Dios, di ba? Ang malulunda. So gidili ang pagbuhat ana bisag unsang dagway nga naa sa langit, gidili ang pagbuhat bisan paglinilok nga larawan sa Dios, gidili bisan paglarawan sa manulunda, gidili. Labaw ng larawan ni Satanas, gidili kay si Satanas gapuyo ang puglangit, gasunod-sunod mas Ginoo Satanas. Unya gawas nga gidili ang pagbuhat, unsa may giingon pod? Atong balikag basa, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Gawas nga gidili ang pagbuhat. Bersikulo 5 giingon yod, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios, maoy Dios nga abughuan. Dili gusto ang Dios, brother, nga magbuhat og larawan bisan pag iyang kaugalingong larawan.
Dili gusto ang Dios ana muna nga ngano man ka ngano di man gusto ang Dios tungod kay dili siya gusto nga alagaron, simbahon, yukbuan ang mga larawan. Muna nga si Hiyuba nagsugo ngadto kang Isayas. Unsa may gipahayag ni Isayas kapitulo 42 bersikulo 8? Unsa may gipahayag ni sa Dios pinaagi ni propeta Isayas 42 bersikulo 8? Ako mao si Yuba, kini mao ang akong ngalan, ug ang akong himaya dili nako igahatag sa uban. Ni ang akong pagdayig sa mga linilok nga mga larawan. Okay, musugot ba ang Ginoo nga daygon siya pinaagig linilok nga larawan? Well, ang Ginoo mo'y mutubag. Ang Ginoo mo'y mutubag. Specific ang sugo sa Ginoo. Unsay giingon? Ako mao si Hiyuba. Kini maong akong ngalan, ug ang akong himaya dili nako igahatag sa uban, ni ang akong pagdayig sa mga linilok nga mga larawan. Unsang larawan na Ginoo ang imong gidili? Unsang mga larawan na? Well, atong ipatubag pinaagis Biblia. Unsa may gipahayag? Deuteronomio kapitulo 4, unsa may gipahayag? Versikulo 16 ngadto sa unahan. Unsa may giingon? Deuteronomio 4:16 ngadto sa unahan. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, ug dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya, sa panagway sa lalaki kon sa babayi, sa panagway sa bisan unsang malanapa nga ania sa yuta, sa bisan unsang langgama nga adunay pako nga nagalupad sa kalangitan. Okay, bisa diha lang taman. No? Unsang mga larawana, unsang mga dagwaya ang gidili sa Ginoo? Klaro gi-specify yun. Unsay giingon no? Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babayi. Ayuha pagsudong igsuon kanang linilok nga larawan nga imong giatubangan diha, nga imong gialagaran, imong gisimba. Sa unsa man paagi nga simbahon na siya, kun imon ang yukbuan, sa unsa man paagi nga imong alagaron, kun imo nang bistihan kay di man na makabisti sa iyang kaugalingon, kun imo nang sapatusan kay di man na makasapatos, kun imo nang karsunisan, labi nag imong pasaanon kay di man na makalakaw sa iyang kaugalingon, mo nay paagi sa pag-alagad sa to paduha diha ang paagi. Gidili ang pagyukbo, gidili ang pagsimba, gidili ang pag-alagad. Bisan unsang klasiyas linilok nga larawan kay ang Ginoo dili musugot nga daygon siya pinaagig linilok nga larawan. Og unya gawas pa ni ana brother, unsa may giingon dinhi sa Deuteronomio kapitulo 7 25 ngadto sa 26 sa atong basahon. Ang mga linilok nga larawan sa ilang mga Dios pagasunugon mo sa kalayo, dili mo kaibgan ang salapi, bisan ang bulawan nga naa kanila, dili ka usab magkuha niini alang kanimo, aron nga dili ka malitag tungod niini, kay kini maoy usa ka dulumtanan alang kang Hiyuba nga imong Dios. Di brother ang bersikulo 26, og mao ni makapanglimbawot sa balhibo. Kumutuman ka tagsugos Ginoo sa may gingon. Dili ka magpasulod og usa ka dulumtanan sa imong balay. Atong usbon ang bersikulo brother Deuteronomio kapitulo 7 25 ngadto 26. Dulumtanan di ay Ginoo ng pagbuhat, pagyukbo og linilok nga larawan sa babae o larawan ba na sa lalaki. Unya nag-ingon ang Ginoo pinaagi ni Moises, dili ka magpasulod og usa ka dulumtanan sa imong balay.
og mahimo nga usa ka butang nga gipahinungod sa pagkalaglag nga sama niini. Pagadumtan mo gayud kini og isipon mo kini gayud nga makaluod kay kini pinahanungod sa pagkalaglag. Na kay linilok nga larawan, brother, sa imong balay, dulumtanan as Ginoo. Unya nag-ingon ang Ginoo, dili ka magpasulod o dulumtanan sa imong balay. Brother, kinahanglan kitang magpasakop nga masinugtanon sa Dios, kay ang Dios naay gahom sa paghukom, naan niya ang gahom sa paglaglag. Giun santo pagkasiguro nga naa say gahom sa paglaglag. Mao nay giingon ni Kristo. Matthew 10:28. Dili ka magkahadlok sa magapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadlok kininyo siya nga arang makalaglag sa lawas ug kalag didto sa impyerno. Ngano man di ay nang musimba og linilok nga larawan. Well, ang Biblia mo mutubag nga ang tao nga mosimba og linilok nga larawan makahimo og dakong sala. Naa ba nas Biblia nga makahimo og dakong sala ang mosimba og linilok nga larawan? Well, naa. Ang Ginoo mo'y nagsulti unsa may gingon. Matud pa dinhi. Bersikulo 30 ngadto sa unahan sa Exodus 32. Og nahatabo nga sa adlaw nga misunod nga si Moises miingon sa katawhan, nakasala kamo og usa ka dakong sala, og karon mutungas ako ngadto kang Hiyuba, tingali magabuhat ako og halad sa pagtabon sa sala alang sa inyong mga sala. Og si Moises mibalik ngadto kang Hiyuba og miingon, o kining katawhan nakasala og usa ka dakong sala. Kay unsa man gibuhat sa taga Israel? Well, nagsimba bisag linilok nga larawan sa lating baka, ilabi itong gialagaran, sinsiro betos lang nga nangalagad, apan unsa may nahitabo. Nakahimo og dakong sala, unya gawas pa ni ana, gipapatay sa Dios kadtong mga tawo nga nagsimba og linilok nga larawan, ug unya di lang kay nakahimo og dakong sala, gipala ang ilang mga pangalan diha sa basahon sa kinabuhi. Munang giingon as Biblia, unsa may giingon dinhi? Bersikulo 32. Human sila nakahimo og dakong sala, giingon, apan karon kung pasayloon mo ang ilang sala og dili ugaling palaa ako, ginaampo kanimo gikan sa imong basahon nga gisulatan mo. Og si Hiyuba miingon kang Moises, bisan kinsa nga nakasala batok kanako, kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. Unsa may mahitabo, brother, kung ang tao ang iyang ngalan mapala na das basahon sa kinabuhi, unsa may mahitabo ni sa katapusan? Well, niya ang atong final authority nga maong balaang kasulatan mimutugan, unsay mahitabo? Well, pinadayag kapitulo 20 bersikulo 14 ug bersikulo 15 matod pas Biblia. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Ug kon ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So diha makita nato, brother, ang danger sa mga taong nagsimba og linilok nga larawan, bisan unsang klasihas linilok nga larawan, kon ato ng simbahon, ato ng alagaron, gidili na busa. Og mangutan na tas daang tugon, sila si Noah, si Abraham, Isaac, si Jacob, si David, Solomon, di ta kabasa nga nagbuhat sila larawan nga linilok, di ta kabasa nga ilang gisimba. Nya bag-ong tugon, panahon ni Kristo, di ta kabasa nga gabuhat sila linilok nga larawan nga ilang gisimba. Panahon sa mga apostoles, di ta kabasa nga nagbuhat sila larawan, nga naman kay nagtuman silag sugo
gidili ang pagbuhat, gidili ang pagyukbo, gidili bisan pa ang pag-alagad. Nga sa ato pa og moangkon tang tinuod nga iyas Ginoo, kinahanglantang mutuman kung unsay sugo sa Ginoo. Nga ang sugos Ginoo, gidili ang pagsimba sa mga linilok nga larawan kun Dios. Mao na nga si Pablo, miingon si Pablo. Unang Korinto kapitulo 10, versikulo 14 unsa may gipahayag ni Pablo. Busa mga hinigugma, likay ninyo ang pagsimba og mga Dios. Nganong gitawag ni Dios? Kay dili ni matuod nga Dios. Kay kung matuod pa na nga Dios, di ingnon na siya og Dios. Sama bas tawo-tawo, di man na tinuod tao, munang gitawag nagtawo-tawo. Kay kung tinuod prang tao, di ingnon na siya tao, dili kay tawo-tawo. Ingana migsunan. Ang naas Biblia, gidili ang pagsimba og linilok nga larawan kon Dios. Nganong gidili? Kay dulumtanan sa Ginoo, unya ang maong dulumtanan, ang Ginoo mismo nag-ingon nga dili siya gusto nga magdunay papuy-on nga dulumtanan sa atong mga balay. Unya unsay mahitabo kung dunay tawo nga mosimbag linilok nga larawan, gawas nga dulumtanan, matud pa nakahimo og dakong sala. Og kay nakahimo og dakong sala, palaon ang iyang ngalan des basahon sa kinabuhi. Og unya kay napala man ang iyang basahon sa kinabuhi unsay may tabo, well, matud pa sa Biblia, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Boy no brother, wala po tayo oras. Kung doon na kailaing pangutana, ipadangat pinaagi sa atong cell number 0916-8700-900. Hang tudogma samang tatnaw istasyon sa ngalan sa Iglesia ni Cristo, nagtuo nga si Cristo matuod ga Dios. Kini si Edgar Parangan, kauban nato si Israel Parangan, nabagan gayud sa atong pinangga og maabtik nga radio technician sa Master Control. Si Brother Bong Villanueva, manamilit sa pag-ingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Christ the blessed one gives to all wonderful words of life. Then a lifted and loving call, wonderful words of life. All so freely given, moving us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Ang tanang gihisgutan sa unahan, iya lamang sa magsisibya, ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon.